Kay maura man gyapon, ang uban mga higala nga dili mo declare og sayo kay mahadlok sila mga kaigalan, mabalaka sila nga medyo ikaw maoy mabutangan og demolition job. Kumo sayo-sayo ka og declare, amo nang uban mga kaigalaan magpadili lang una, usa pa mo declare. So kining kang VP Sara lahi ni karon ang sirkumstansya sa iyang amahan nga si former President Rodrigo Duterte. Kay dugay magito si Duterte may gilan ni deklara nga mudagan. Ni float ang iyangan nga mudagan pero dugay to sa naka-decide kay doon na pa sa subay mahigala nga survey kung dawaton ba gyud siya sa mga Pilipino o di ba. So muna ang kalainan. So samtang ato panahon na kung makabantay ta mga kaigalaan ang kusog ato panahon na kadto man si Makati City Mayor Gigi Marbinay, sila si Maruhas, Grace po, mamanto mahigala mga kandidato ato panahon na si Duterte nagpasurvey sa siya kung unsa ba ang iyang winnability. Dawaton ba sa mga tao o di ba? Moto'y nalanganan mga kaigalaan